everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Draco. Huwag nihigayon na, nga napalgan ko na matuod kong gugma. Nagpangwili ko sa kamatayon. Di na hinon ko gusto mamatay sa hingpit. Tungod ni mo. Pero, di pa nagdaan ng daan. Ngang matuod na gugma, mauyawi aron maangkon ko na sa hingpit ang kapahawayan sa akong kalag. Pinaagi ka ni mo, Judia. Unsa? Pero unya na, kung makita ko ng luwas ka, o kung makita ko ng wa na sila mga kaliwat sa mga bineferte, inimpak kong panahon. Eliakim. Pisikal ko lang nalawas, maoy si Eliakim. Pero ang hunahuna ko o kalag, mao si Draco Garces. Oh, Draco Garces. Imong kaliwat ang mga Garces ning bag-ong panahon. O Judia, ug si Brina, mao ang katapusang kaliwat ni Draco nga nagdala sa pansagon nga Garces. Ako ang una niyang kaliwatan. Ang iyang unang apuhan nga karon, katapusang ni reincarnate ni ining lawas ni Eliakim. My God. O kinahapata nga dili ka mausap nga rin ako, Judia. Human ko itugan nimo ang usa ka misteryosong kamataoran. Dili, Eliakim. Dili. Magalaom ka. Nga bisag unsa o bisag kinsa ka pa. Mahalan ko paghihapon ikaw. Pagmahal nga tinuoray, Eliakim. Salamat. Dako ka kay kalabutan sa kasaysayan. Kay ikaw ang mutapos. Ikaw ang mutakob sa libro sa kasaysayan. O kung sa'y mahitapos sa tanduha ka gugma. Naa ang duha ka gugma. Magpataliwa, tali ka naton duha. Mamatay kong kauban ka, Eliakim. Kay mahal ti ka. Judea. Dad, nga nang wa ka naman maggunok sa duha ka mga traidor nga wa gid igdong. Tungod kay dako ang akong pagtuo nga nakapahilayo na gyud to sila. Kaha, Daddy? Oh, nga no iho? Kuwang ka ba sa pagtuo? Imposibleng gilungan mo sila sa pagukod. Dili makaingon anak, Daddy. Dili ba? Iho, mas labing maayo kung usahay atong dawaton nga dili di ayo sa tanang higayon makontrolar sa gahom sa kwarta o impluensya ang tanang sitwasyon. Daddy Virgilio. Yes, tinuod ka na iho ranito. Di ako believe ni mo, Dad. Kay magkamao kang mangita og lusot. Oh, tunay, Dad. Unsa naman ang bahin sa kasong pagkahanaw sa imong sekretary nga si Miss Marie? Problema na siya magkabanay. Ila na ka na problema ang pag-follow up bahin sa mga kaso. Basta kaya ko, igo lang ko mo-assist nila ug muhatag sa akong suporta kutob lang sab sa akong mahimo. Kinsa gid ka mga armadong tao, no, Daddy? O unsa ba ilang motibo nga mao to ilang gibuhat? Hain ka na, Dad, as Miss Marie? Wa na to. Wa na ka to. Labing siguro. Nining higayuna, gipatay na ka to. Paligog limpyo sa kong kwarto, manang. Ay, Inday. Ila magkabalakabahin ni Ana. Sige lang. Kay ara lang ko sa gawas. Ikaw na bahala din Sige, Inday. Padayon lamang. Ako lang may bahala ko din Ay, nagsod mong balik dire. Ay, labihan na unya kining hapsaya, Inday. Ay, pastilan. Pagkadakong trabaho uno ni ini. Sa magka ako ni ini magasugod og paglimpyo, no?
Husto. Ako ang ilisan kitong hapi ni ining iyahang kama. Ay ako sab ning ilisan og mga punda ang iyahang mga unlan. Yeah. Ha? Wala. Usalan man taon kining duwa, ana. Huwag! Murag dili magayod ron tulaan ang nagatingog. Oh, hala. Ay giabat man tingali ako. Uy! Hala. Unsalan. Hala. Diha ni adag dakong libro. Ang magapanglimbaw sa balahibong kahibulungan. Day! Day, Brida! Brida! Tabang, day! Tabang! Day, Brida! Si Rosaura, naon sa maron siya? Hindi na ba ko sa gawas? Rosaura, naano ka? Sulti, naon sa ka? Inday, Brina. Inday! Salan man taong malignuha ang anasa sa ibuhang kwarto! Usa? Waman? Aduna gayoy kahibulungan, Inday. Magkapanlimbaw sa balahibo. O dito magagikan sa dakong libro sa kasaysayan sa iyo ang katigulagan. Ay, Inday, Manang? Ay, pastila na nagakurong pakinig ang tuhod sa kahadlok, Inday. Ay, nagtatagig bili na? Salay dili lamang hatagag bili, Inday, ha? Wala, salan man din tawon. Ay, wala ka lang magbubati ka bala ka, Inday. Manang palihog lang. Mahangyo ko. Ayaw ito ipanabi sa gawas ko ito imong gikihadlukan sa akong kwarto. Salan? Uy! Ano ba din tawan? Basta kay di ko gustong doon nila mahibaw. Usa kini ka misteryo manang. Nga hasta ko. Gibati ko kahadlok sa sinugdanan. Inday, Brina. Usa ka misteryo nga naglimen sa libro sa karaang kasaysayan. Diyos nga maluluhion. Usalan gudi ay. Manang abi mo. Murag tuloy kinabuhi ang maong butang. Basta. Dali manang, sud. Ay, dili lamang siguro ko, Inday. Ayaw kahadlok. Sige na, dali na. O ba na ako? Manuta. Ay, Inday, Brina. Ayaw lagi kahadlok. Usa lang ka na kabutang. Libro lang ka na. Pero in town, Inday, ay dili man in town basta-bastang panghitabo ang nakasuot ni anang libro, ha? Ug sumala sa giasoy mo kanako nga kasaysayan sa inyong katigulangan. Ay, klaro kaayo. Nga napatik ni anang libro, ha? Ang panagsangka sa gahom nga langit doon o sa gahom nga impyerno, ha, noon. Mao ka na, Rosaura. Ang maong libro, maibuhing handumanan sa mga panghitabo. Sa kasaysayan sa labing unang kaliwatan sa mga Garces o sa mga Venefuerte. Pero nga naman to, Inday. Libro raman in town unta ka na. Pero nga naman kadtumigin hawa man. Hugampot salan pagkatunglain ako nabati. Mura magkasing-kasing magkato nga nagapitek. Kanang maong misteryo manang. Mao kadiwa pag yun ako matukat. Hala, wala ka sa puri mahadlok, Inday, no? Nga kauban mo ka na butanga din sa imuhang kwarto? Dili ko ang imahadlok manang. Tungod kay importante kay nako ang mga butang. Dili lang sa mga panid sa kasaysayan, kundi doon ay mga pahina ni anang libro, ha, nga posibleng interesan sa mga tao nga nahibaw ni ini. Unsalan man, Inday, Brina. Unsang pagkahitabuan? Nga wa man makuha nitong panahonan ni Lulon Samuel ang mapa sa mga bahandi. Nga gipanag-iya sa ilang kulto human niya mapatay si Draco. Suma sa asoy sa namatay mong apuhan. Ang maong mapa sa bahandi, purma kini og trianggulo. Tu ka tawo ang naghupot. Ang usa ka side kang Draco
Ang laing usa nga side kuno, mao ang kang Lolo Samuel. Isip iyang tuong kamot. Ug ang laing side, sagingan lan og Ilisar, nga maoy wang kamot. Gawas ni Lolo Samuel. Naapag niya Ilisar nga sinaligan ang leader sa kultong si Draco, Daddy. Isip Supreme Master sa kultong Antikristo. Mipili kog duha ka mga kasaligang disipulo. Si Samuel, ang tuo kong kamot. Ug si Elisar, ang wa kong kamot. Netong panahon na, wa ko'y kamatayon. Protektado ang mortal kong lawas sa gahom nga impyernohanon. Pero kay tao lang, ang maong gahom, mahimong masumpa kung may bawaan ang sekreto nga ako lang ang bugtong nasayon. Pero nga na napatay ka man sa matod mo. Sa imong sinaligan nga si Samuel. Ang unang kaliwat sa mga pineferte. Tungod kay nilang duha ni Elisar nga ako mga sinaligan, mas gipili ko ug mas gipalabi ko si Samuel. Gituyo kong magsulti kita Samuel nga kita ra duha. Tungod kay importante nga akong isulti nimo. Unsa ka na, Supremo? Mas gipili ko ug mas gipalabi ko ikaw kay ni Elisar. Daghan kayo salamat, ako Supremo. Tanan ko mga sekreto. Ikaw ang sangunan ko motipig nini. Makalaong ka nga ako kanang ampingan. Akong talahuron nga Supremo. Gikan sa labing gamay, ngadto na sa labing dako. Masayod ka gyud. Bisan pa gani ang sekreto kung unsaon ko sa pagpatay. Nga sa ato pa ay. Nasayop ka sa pagpilit niya isip imong sinaligan. Tingali. Kinutuba na gid kadto sa akong kadaotan. Gihimong instrumento si Samuel aron ikapamatuod nga dunay Diyos nga mo'y labing kamhanan. O gunya. Human atong imong kamatayon sa mga kamot ni Samuel. Nasilag, nasuko ka nako ang taga-impyerno. Ug sa akong paglatagaw sa limbo nga usa nakakalag, usa ka misteryosong tingog nga langiton ang akong nabati. Nga nagkanayon, ang silot kuno sa akong kalag napahamtang na. Magpakatawo kuno ko pag-usab sa kalibutan ug maglatagaw nga magpangita sa akong kamatayon hangtod nga hinulsulan ko ang dakong kong kasalanan nga akong nabuhat. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.